O karon guys no, magasubay na po ta og litag kay murag simana na kape nang atong litag gaway subay-subay kay nga baho na ron ang atong kuha guys ba. Kay murag simana na kape tud ang way subay-subay. Pagdari ko gunay irgan ni siya. Sinakita taglanggam rin guys ha. Ato nga silon. So karon guys no, update ta kung moabot ta sa to litag. Ingebot ta atong doon sa itong dita guys. Okay. Ito mo. Yapon. Ayay. Nabaho guys. Akam. Baho lagi guys oh. Nga. Laka. Dombo guys oh. Penting baho ah. Coba dito. Sayang guys. Dombok. Lapay, langgam. Coba nagpikas guys oh. Ngayon pagkabaho ah guys oh. Baho gid, dombok. Baho. Nga baho gid guys ang atong kuha. Dombok gid. Usa ta kay tapad ra. Stilan. Ini kay mga langgam ay nalugtang guys no. Di ang mga manok. Ang baho guys. Kuy. Tingnan sa. Baho. Stilan. Oh. Guys na. Nabaho guys. Nabaho. Ipang abahakan no. Baho gyud. Kidsaw guys oh. Nga baho. Saan ano matusubay kusang simana. So ito nga pa yung lugot at ibaba ba. Sayang oh. Baho gid. Baho dito itong kuha guys no. Mga langgam ang lugtan. Simana mga po na ito ay subay-subay guys no. Ano gini hindi masubay ba. Padayon tari babaw. Sayang. Saan man. Naman na ito masubay. Tagaan pa pagkatanig utro. Mga baho man. Kabusag diri guys oh. Ayay. Baho pug diri guys oh. Sayang nga ah. Kihas libon ta guys ah. Sayang nga. Badjong. Tulong buok na guys. Baho. Sayang nga guys oh. Manok. Unta. Ihas unta. Sayang nga guys oh. Mga baho ang tungkwa. Sunler na ni guys no. Ito lang buok na mga matay. Ang baho bro. Sayang nga oy. Manok ug langgam. Tagaan ta guys, puro na baho. Wala to masubay. Taga subay mo gani guys, way malugtan. Ngani akong gigilat awan og
hinaikan man may subay-subay. Napadutong babaw rin guys ba. Kubusog diri guys. Pinta rin po guys. Sayang na. Ay. Sayang kayo itong kuha. Uy. Kabuhi apog diri kuha na ito rin guys. Kabuhi pag diri guys, mga pong nakabuhi. Kiwa na ito masubay. Hani kani guys no. Uy, nakihas po guys kabuhi. Mayor pong nakabuhi na guys no. Uy, kabuhi ba ni guys o gikuha. Sayang kabuhi. Saman, mayroon pong nakabuhi. Yung subay-subay. Upat ng buok guys. At ang kuha, nakabuhi agusa. Nakabuhi ang tagusa guys no. Manok. Mayroon pong nakabuhi guys no. Ay. Tapos maganda, mabaho. Uy. Okay. Marto. Good job naman eh. Mara ito guys no. Itong subay sa itong litag. Itong simanang ulit subay-subay. Disgrasya gila itong kuha. Kuha na ito mabuti. Sayang patbuo kung ito guys. May lang usa kayo nakabuhi guys. Tapos mabaho. Sayang kayo guys. Lesson learn na ito eh. Bahala ko ikuha. Ito na subayon. Ang taga mong ko ito guys na. Sige ko kusubay. Way kuha guys ba. Mga ulam kasubayan. Way indawi. Mga nangilat awan ho. Tulong adlaw na itong latang guys. Nasama na hinayak man. Eskwila ta.
Ang una to masubay. Huwag mo na to guys no. Ito update sa to ang subay sa itong hitag. Guys, bye bye guys.